Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hulaki, kundi hulaki ang inyong pagalingan ug ang inyong Pagmalanggo. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang libabag sa iyang mga binuhatan. Ang mga Hudiyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayon kanusa daghan ang nanumpak sa iyang mga kaluluwas nga mensahe. Dihay usa ka pundok sa mga tawo nga naghimo og mga pagbayad sa sila. Nagpakita tumang pahigugma nga nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan og ang balaan nga babae sa Ebanghelyo, ngadto sa balaang babae. Diha sa dalan sa Kalbaryo, mayroon si Jesus. Ayaw paghilag alang manako. Hilaki hinuon ang inyong kagalingon ug ang inyong namin. Dinhi atong tanawon ang kamaghiluyo ni Jesus, nga bisan nagadto sa labing pait nga kasakit. May panahon pa siya pagkanahuna kung paghatag o paglaom sa mga masulubon. Pag-ampo, Ginoong Diyos, makagagahon na amahan, na sinabi namo ang imong mamuto sa panahon nga nakitagbo kami ni Jesus. Ila kami kaniya, diha sa among kinabuhi, o makasama sa iyang gibuhat. Itugod nga makatabang kami sa mga tawo nga nagkinahanglan sa among panabang, aron mahibalik niya kanila ang paglaom nga maoy makakabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Ini among ipangayo, pinaagi sa imong bugtong anak, sa Hesus Kristo nga among Ginoo, ug panunubos. Amen. Ang magandamos na kasalangit, pagkaibot ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kinaharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang magandamos sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon nagkapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Kaluy kami Ginoo.